banhaw, misa ka na sa langit, siya mao ang anak sa Diyos, nga naglingkod sa tuo sa Diyos nga Ama. Ihatag og misyon sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan ngadto sa tanang katawhan. Siyang mingon, ako uban kaninyo sa tanang mga adlaw, kauban ninyo ako hangtod sa katapusan sa kalibutan, ambitan natong tanan karon ang mga butang nga Diyos mo, itumuta ang paghigugma sa Diyos sa atong kinabuhi. Kristo nga nabanhaw, umikayag na sa langit, siya gayon ang anak sa Diyos, na naglingkod sa tubo sa Diyos nga Ama. Misaad sa pagpadala sa Espiritu Santo ngadlugdan sa kaalalam, atong kanunay kinabang. Siya mingon, ako uban kaninyo sa tanang mga adlaw, kauban ninyo ako hangtod sa katapusan sa kalibutan, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo, pagtutunan